Usa na ang gipatay, ubay-ubay na ang gipanghasi sa mga membro sa media dinhi sa Mindanao sukad nagsugod ang tuig 2022. Sagad sa mga nalambigit membro sa broadcast industry kung anaa sa radyo o dili bakaha nangarkila og oras kung mga black timers. Apan dunay pipila nga gidumtan tungod kay milingkod sa posisyon, dili gusto nga makita ang kakulangon sa panggamhanan. Niadtong Enero 12, usa ka broadcaster sa Tacurong City ang gipatay sa wala pa mahiling suspects. Si Jenars Angeles, kani station manager sa radyo ni Juan, og nahimong black timer sa nahisgutang istasyon. Hangtod karon, wala pa mahili ang suspects nga mipusil patay kaniya. Sa isa sa pipila, halang kuno kayo ang komentaryo ng Angeles sa mga politiko nga kalaban usab sa politiko nga nanag-iya sa istasyon nga iyang gitrabahuan. Niadtong Pebrero 11, usa ka istasyon nga wala pay mayor's permit ang gisulong sa mayor sa Damulog, Bukidnon kay hait kuno sa bugbaba ang mga magsisibya hinungdan nga gisulong sa mayor kuyog ang pipila niya ka bodyguard ug pipila ka membro sa Philippine National Police. Tungod sa bangi, gisumbag sa kauban sa mayor ang usa ka magsisibya. Niadtong Pebrero 12, usa ka Juan Bacus nga magsisibya sa Iligan City ang gipusasan sulod mismo sa istasyon kay kuno hait kini og komentaryo sa usa ka abogado hinungdan nga gipasakahan siya og cyber libel og pagawa sa warden di aresto gitunol galing kini didto mismo sa iyang istasyon. Si Bacos nag-atubang o upat ka kasong cyber libel nga gipasaka ni Attorney Leo Zaragoza kay matud pa sa abogado dili na maayo ang pagbatbat kaniya sa maong komentarista. Kagahapon, usa ka regional stringer sa ABS-CBN ug contributor sa Newstime Philippines nga si Dinah Diestro ang gipagawa sa buhatan ni Zamboanga del Norte Governor Roberto Uy. Si Diestro miadto sa Capitol aron magkuha og video footages sa mga senatorial candidates nga gilangkuban nilang Senador Mig Subiri, Win Gatchalian ug Senate aspirants JV Ejercito ug Joel Villanueva. Apan, pagkakita ni Governor Uy kaniya, gisinyasan kini nga pagawson. Apan nagpabilin si Diestro sa iyang pwesto kay wala pa nahuman ang iyang trabaho. Paglapas sa pipila ka minuto, giduol si Diestro sa usa ka vice mayor ug miingon, giingnan ko nga pagawson ka kay dili ko na maayo ang imong report kabahin siyang administrasyon. Saysay ni Diestro, ang iyang nahimo nga istorya kabahin sa Zamboanga del Norte mao ang sigig pagbaha nga resulta sa illegal logging ug tanang ahensya nga nalambigit sa istorya iyang gipanguhaan og komento. Kagabi, may pagawas og sulat pahayag ang gobernador nga wala kunoy appointment si Diestro sa iyang buhatan ug dili tinuod nga iya kining giabog. Gidugang ni Governor Uy, I am an advocate of press freedom. Nga siya kuno nagtamod sa kagawasan sa media ug wala niya giabog si Diestro. Kini pipila lang sa mga panghitabo kung diin atong makita ang nagkalain-laing matang sa problema nga milambigit sa mga miyembro sa media, labi na sa mga magsisibya. Akong gipangutana si kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas President Davao City Chapter Roy Johnson ug kini ang iyang panlantaw sa issue sa pagsulong sa mayor sa Damulog, Bukidnon sa usa ka media center. First, we have to see to it kung nabay harassment o wala. Kung ang LGU ba nagpatuman lang sa ilahang authority over registrations. Because in operating a registration, nana siya duha ka requirement. Ang business permit, which is issued by the local government, and the franchise, which is issued primarily by the Senate and enforced by the National Telecommunications Commission, NTC. Kung ang isa ka registration nag-solicit og commercial advertisements, black times, religious, tarang ganahan nagbayad, the registration must have the local business permit. So the LGU there has to enforce. Kung wala, pwede na lang i-enforce. I don't know if we can call it harassment or just a mere action of the local government to one establishment. Sa NTC, imuha kung na kay franchise, pwede ka maka-operate bisag wala business permit kung wala ka nagkakuha og mga advertisements. Muna siya ang basic kalainan sa duha ka mga permits. Now in general, daghan man gud because it's time of election, nga naman po dahil tabunin sa election karon kay ang sa Bukidnon atong nahibaluan, murag yadto na uban pulis, unya dapat niya attempt og sumbag kadto, that has to be investigated. Ganun kung enforce dito ang balaod, ibutang nato kung enforce ang balaod sa LGU,
manumbag niya ang isa sa mga kauban sa LGU, no? So that has to be investigated. Or I challenge and I urge katong mga media practitioners nga feeling nila nga aggrieved sila, they can file a case against the LGU or kinsa patong authorities na dito. Matod ni Johnson, kinahanglan nga patas ang mga membro sa media sa ilang pagkomentaryo. Apan dunay problema sa mga probinsya kay sagad ang mga gagmayng istasyon di pa nag-iyahan sa mga politiko. Unsa ba ang papel sa KBP sa mga black timers? Labi na nga duol na ang elections. Unsa imong tanaw no? First, sweet to mantana, kailangan nila og KBP accreditation for them to go on air. Second, Yes. Kailangan, di ba ang KBP has the role to self-regulate? Nabay pagkulang si KBP to remind all these station managers or network owners na i-remind to na dapat na may KBP accreditation to go on air. Second, how do we discourage ba black timers during elections? First is, dito sa Davao, in our case, regional level for that matter, I made sure na tanan ng mga broadcaster, member stations, kaya naman bibili member, should have the accreditation. Muna siya lisensya, o the drive ko sa sakyanan, muna lisensya nga mo drive po ka radyo or on the air. I cannot speak in behalf of the other areas, kaya wag ko masayad dito sa Iligan, sa Bukidnon, o sa Taculong, but it should be maintained, monitored by the local KBP. As you said, we are in a self-regulation policy. Dapat ang una diyang ang local manager. But the hard part of this, because ang kanang mga istasyon yung mga ginagmay, ang nalagiyaan na mga politiko, niya pabanatan tong pikas politiko, this is the dilemma which the National KBP is continuously addressing, no? Kay namang goy mag-pop up lang dyan sa local, magawas lang kini mga low power, mga 1,000K lang, i-pop up na siya, di man mamonitor na sa Manila kay mga probinsya naman kayo ni. Pero muna nag-regulate ang dapat ang LGU musunod. Pero mo lagi na ang tagian ni kay politiko po sa katbang sa pikas, diha magsugod ang away. In fact, diha magsugod po ang pinatyanay sa mga media, kasagaran sa mga namatay na media na diha sa probinsya because of the situation. Now, ang mga tao i-regulate, dili kita maka-regulate kung hindi sila member. Kaya kung member sila, diha, makasunod kita, maka-enforce ta sa self-regulation o sa mga polisiya nga gihimo o ipa-implement sa mga member stations. Akong gipangutana, si Undersecretary Jewel Igco, ang Executive Chairperson sa Presidential Task Force on Media Security. Ug mao kini ang iyang tubag sa akong mga pangutana. Kung unsa ba ang sitwasyon sa media karong panahon na. Habang papalapit ang eleksyon, sa ating tala ay lumalala, tumataas, no? Ang mga insidente ng karahasan sa media, kasama na ang mga pananakot, no? Pananakit, no? At pagpatay tuwing nalalapit ang halalan 6 months before and 6 months after. Katulad po ng nangyari sa Maguindanao Massacre. Matatandaan ninyo noong 2009, no? Ito ay related sa 2010 elections. Kaya maging maingat po tayo sa ating mga pakipag-deal, pakipag-usap, no? Sa mga makapangyarihang tao, mga taong maaaring sadyang gumamit sa atin or alam nyo na, yung mga taong may mga vested interest, wika nga, especially sa politika. So mag-ingat po tayo lagi. Tandaan ang prinsipyo ng tao, TAO, Truth, Accuracy, and Objectivity. Yan ang ating batayan, prinsipyo, ang batayang prinsipyo para tayo manatiling ligtas at tayo manatiling professional, no, sa pagganap sa ating sa ating trabaho bilang mga mamamayan. So yun lang po aking pakiusap, maging maingat at nandito lang po ang Presidential Task Force on Media Security. Kung kailangan po ninyo ng aming tulong 24/7, kami po ay madali namang nakokontak at nalalapitan. Umasa po kayo na ang mga kaso na ito, kagaya ng nangyari kay Dondon Dinoy, ay may mga mananagot. May mga mananagot at sa ngalan po ng hustisya, kami po ay hindi titigil.
Kung atong subayon, anaa sa Journalist Code of Ethics nga gikinahanglan balanse ang matag istorya nga ipagawa sa tanang media organizations. Kinahanglan magpabiling gawas nun kung independent ang mga miyembro sa media. Apan, kung ang usa ka media organization gaw nga na o panag-iyan sa usa ka politiko, diha na magsugod ang problema. Kay bisan ang ilang tigpaminaw, dili na mutuo sa isyu o komentaryo kay duna na kinikolor sa politika o mawala na ang paggagawas nun sa media tungod kay ang politiko naman ang naghawid sa mikropono. Ang ayang tan-awon sa tanang membro sa media nga walay istorya nga bugti sa ilang kinabuhi. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!